farms ko kabahin sa Bayo Solusyon. Pagka manamog di meeting, seminar, tagaan magpre nga Bayo Solusyon. Pagka hapon buntag mo itong ihatag sa mga pagkapon, i-apply na ako sa akong area. Abutan na kadua ka semana, pagbalik na ako, pagtanaw na ako, tingala ko nga ang porsyon nga acidic, magpantay naman sa maayo nga pagtubo sa kumay. Di nakakuan ako nga naay epekto wid ang Bayo Solusyon nga gihatag sa farms ko. Ikaduha sa pagbarong sumay, dumurang healthy ba, walay sakit, hinlo kay dahon no. Inaot punta nga magpadayon ang pag-supply nila sa mga mag-uuma diri sa sakop sa farms ko. Pasalamat kami kay nagkandak ang farms ko nga ang mga tabang sa mga mag-uuma aron makasib og mga panggastos. Inaot unta magpadayon. Salamat.